Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa tanan akong asuliran, ikaw nagatabang. Ikaw akong gikinahanglan, kay ikaw mga mong Diyos na gamhanan. Ikaw ang akong gisaligan, sa tanan akong asuliran, ikaw nagatabang. Ikaw akong ikinahanglan, kay ikaw mga mong Diyos na gamhanan. Pagkanindot nga magayat sa ngalan mo, Kristo, sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok o kabanakan. Bisan wala ko ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo. Kristo, kanang ikinahanglan.
basta ikaw, Ginoo, anak. Maayong buntag ka natong tanan, sa kanunay magpasalamat kita sa Dios sa iyang pagtugot ka nato sa lain na usab nga higayon alang sa atong pagtuon sa balang kasulatan. Salamat usab sa inyong paggahin og hamubo nga panahon ug nga hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Sa gihapon, kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa atong pagtuon karon, anya kita sa libro sa Daang Tugon, sa libro ni Propeta Isaias. Again, magpahinomdom akong dili na nato basahon ang kinatibuk-an sa atong teksto kay wala kita kadaghanon sa minuto dinhi. Timan ilang ninyo ang Isaias kapitulo 35. Isaiah chapter 35. Okay? Isaiah 35. Asa man tang dapita makakaplag og paglaom alang sa atong kaluwasan. Makalaom ba kita og kaluwasan sa atong kalag pinaagi sa atong pagkadato sa mga material nga mga butang? Ug makalaom ba kita og kaluwasan sa umalabot nga mga panahon pinaagi sa atong suod nga relasyon sa mga ilado, mga celebrity, mga politiko ug mga dato nga atong kasagaran nga kadangpan. Kasagaran kanato ang atong gikabalak-an jud mao ang atong kalibutanong kahimtang. Unsay dungagon ugma, asa tag ibayad sa kuryente, asa tag ibayad sa utang, asa tag ipalit og tambal, unsa pa na diha nga mga kabalaka. Pero jutay ra jud ang mga tawo nga nabalaka sa kaluwasan sa ilang kalag. Jutay lang ang naningkamot alang sa kaluwasan sa ilang kalag. Diya pagabot sa katalagman ug kalisod kapitos, didyo og ampo sa Ginoo. Ang uban pod basulo nila ang Ginoo sa ilang nahiaguman o kahimtang. Mga tawo nga walay puangod ba, mga walay tahod sa Dios. So, kadaghanan na siguro kaninyo, nasayod na mo nga si Propeta Isaias, gi-consider kini siya nga major prophet sa tibuok kasulatan ug nga naila kini siya pinaagi sa iyang mga panagna mahitungod sa Mesiyas mismo nga maoy muluwas ug motubos sa iyang mga katawhan ang mga Israelitas o mga Hudyo gikan sa ilang mga sala. Ug kalabot usab sa iyang mga panagna, si Propeta Isaias nagahatag usab og mga pahimangno o warning mahitungod sa hukom sa sala ug mga kadaot nga moabot. Apan nagahatag usab siya og mga panambagon ug paglaom nga makahupay sa mga dughan nga anaa sa mga kabalaka. Ug ang iyang mga panambagon mao kining mahitungod sa paglaom sa ilang kaluwasan ug kalambuan sa unahang mga adlaw human sa mga kadaot ug kasakit nga mao ang ilang pagkabihag didto sa Babylonia. Ug ngano man pod nga ang iyang ngalan Isaias man pod, okay? Why? Ang iyang ngalan ay Isaiah. Wala taon na hibalo ni ana apan ang kahulugan sa ngalan ni Isaias or Isaiah sa Hebrohanon buot pasabot ang Isaiah, si Jehovah ang kaluwasan or si Jehovah nagluwas. Ang kahulugan sa ngalan ni Isaiah or Isaias kaparehas sa kahulugan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang pangalan ni Ginoong Hesus, Jesus, means Savior o manluluwas. Apan sabta lang ang kalainan sa ilang mga ngalan, okay? Aduna usab lain very interesting panghitabo sa kinabuhi ni Isaias nga gikaanggid sa panghitabo sa katapusang bahin na sa kinabuhi ni Ginoong Hesus dinhi pa sa yuta. Sa kapitulo 20 sa Isaias, gisugo si Propeta Isaias sa Dios sa pagwali at tubangan sa mga Hudyo nga hubo sa iyang sapot.
alang sa usa ka katuyuan. Pero dili jud hubo nga wala na jud nahibilin nga nakatabon sa pribadong bahin, okay? Apan kana nga sitwasyon nga hubo makahinumdum punta sa nahitabo ni Ginoong Hesus dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga gihubuan siya sa mga tao apan dili jud pud totally nga hubo, okay? Between ni Propeta Isaias ug ni Ginoong Hesus sa kahulugan sa ilang mga ngalan nga puparihas ug kanang hubo nga sitwasyon wala na kita dugang pang eksplanasyon. Apan ang dala nga mensahe o mga panagna ni Isaias ug ang trabaho ni Ginoong Hesus puparehas lang nga mao ang paghukom ug ang kaluwasan ug ang katubsanan sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Hinumdumi kini ang mensahe ni Isaias dinhi sa daang tugon pinaagi sa mga panagna nga hinatag usab sa Dios Amahan nagpasiugda kini o nag-andam sa pag-abot ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas. Again, ang mensahe dinhi ni Propeta Isaias mao nga ang Dios mao ang maghuhukom ug ang mga katawhan o mga Hudyo, mga Israelitas mao ang may sala o sadan, sila ang sadan, mao ang giakusahan ug ang saksi mao ang mga langit ug ang yuta. Unsa man pod ang ilang sala o kaso sa mga Hudyo o Israelitas. Ang ilang sala o kaso mao ang paglapas ug pagrebelde batok sa sugo ug mando sa Dios, mga walay puangod sila sa Dios Amahan. Ug mao na lamang nga gisilutan sila sa Dios pinaagi sa pagtugot sa Dios nga atakihon sila sa ilang mga kaaway nga nasod ug gitugutan sila nga malupig ug mabihag ngadto sa laing nasod nga mao ang Babilonia. Sumala didto sa kapitulo 5 nga ato usab nga gitun-an sa ning labay nga higayon bisan na tuod nga giatiman sa Dios ang mga Hudyo o mga Israelitas bisan na tuod nga para bang gi-babysit na sila sa Dios. Wala gihapon sila'y mga puangod, mga reklamador, dili makamao nga mupasalamat, dili makamao nga magtinarong, ug mao nga gitawag sila sa Dios dito sa kapitulo 5, gitawag sila sa Dios mismo nga mga lataon ug aslumon nga mga paras, rotten and sour grape fruits. Ug nga nakapasubo ug nakapasuko ug nakapadismaya sila sa Dios. Kinsa man lagi ang dili madismaya sa mga tawo nga walay mga puangod. Of course, aduna man pud uban nga mga maayo o matarong nga mga tao o mga Hudyo, mga Israelitas, apan mao lagi nga naapil pud sila sa silot sa Dios. Ingon nga kabahin sila sa kinatibuk-an o tibuok nasod sa Israel. Ug nga tingali sa wala pa mapropita si Isaias, usa-usab tingali siya sa mga badlungon. Ug base kana sa atong mabasa sa kapitulo 6, versikulo 5, nagingon dito, alaot, naingon si Isaias, alaot man ako, kay patay na ako, tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw og mga ngabil. Ug ako nagapuyo sa taliwala sa mga tao nga mahugaw og mga ngabil. Apan tungod kay nakita tingali sa Dios nga willing si Isaias magpagamit ug nga giila pod ni Isaias nga mahugaw ug nga makasasala siya, tingali nakita sa Dios nga pwede niya nga gamiton si Isaias. Ug mao na lamang nga gihinluan sa Dios ang iyang mga ngabil o ba pinaagi sa baga. Ug mao nga gigamit siya sa Dios aron sa pagsulti, pagwali ug pagdala sa mensahe sa Dios alang sa mga Hudyo. Ug mao nga dihang tungura nagsugod si Isaias sa pagwali sa mga mensahe sa Dios nga iyang nadawat ug nakita sa mga panan-awon ngadto sa mga katawhan alang sa mga Hudyo. Dinhi sa atong teksto sa kapitulo 35, actually, ang kapitulo 34 o 35 magkauban kini sila nga mga kapitulo. O gikatuohan nga nasulat kini ni Isaias, dito pa sila sa Babylonia ingon nga mga bihag
ug gikatuohan nga hapit na pod sila nini higayon na nga makauli balik sa Jerusalem pinaagi sa pagtugot sa bag-ong hari sa Persia nga si Haring Cyrus ug Haring Artaxerxes. Now og kung maghisgot kita mahitungod sa pagkabihag o pagkaulipon sa laing dapit o nasod, dili ba lalim ang kahimtang? Daghan na taog nabatian nga aduna kita mga kababayan nga mi abroad aron nga makabaton makabut nila ang ilang mga pangandoy, di ba? Og giantos nila ang kasakit ug kabugat sa dughan dito sa abroad bisan na og daotan ang batasan sa ilang mga amo og nga ang uban kanila nakauli man gani apan dismayado tungod kay naglaom sila nga ang kwarta nga ilang pinadala buwan-buwan natigom sa ilang bana o asawa baka kana nga gipadad-an sa ilang mga sweldo. Apan napakyas ang ilang paglaom kay giwandas-wandas di ay ang kwarta, gihubog-hubog, gipamalit og mga mahalon nga mga sapatos, mga alahas, cellphone, mga sanina ug uban pa. Sige lang suroy-suroy nga walay alamag ang atua in town sa abroad nga nagtrabaho ug nag-antos sa kamingaw basta na alamang sila'y kwarta. Naapod mga nag-abroad nga nakauli manggani sila apan anaa sila sulod na sa lungon, di ba? Busa, dili lalim kini mo puyo sa laing dapit, ilabi na kung nabihag og nahimong mga ulipon ug mao kana ang kasi natin sa mga Hudyo o mga Israelitas nga nabihag dito sa Babylonia sama nila ni Isaias ug uban pa. Nasinati nila ang kasinatian sa kinabuhi nga dili matukib nga kasakit ug kaguol. Nawad-an sila og paglaom. Kaya ang uban nga mga membro sa ilang panimalay wala nila makauban sa bihag. Ug ang uban pod nabalo. Ang uban na ilo tungod sa kamatay sa panahon sa pag-atake sa mga kaaway. Ug nga sa kadugayon, nakalimtan na nila og kung unsay hitsura sa pamati sa paglaom og kagawasan. Sa Kapitulo 34, ang mensahe ni Propeta Isaias gikan sa Dios mao ang paghukom sa mga nasod nga mi panamastamas og mibihag sa mga Israelitas ug mga Hudyo. Ug ang Kapitulo 35 nga maoy atong teksto karon, ang mensahe ni Propeta Isaias nga gikan usab sa Dios alang sa mga bihag sa Babylonia mao ang mga panaad o promises nga makauli sila balik dito sa ilang yutang gigikanan. Kining Kapitulo 35 mensahe kini sa paglaom, mensahe sa kaluwasan ug kagawasan ug sa katubsanan. Ug kung inyong basahon kining mga nahiunang mga bersikulo sa Kapitulo 35, pagkaanindot sa kahimtang sa mga panaad sa kaluwasan alang kanila, pagkaanindot sa mga talan-awon sa kayutaan, sa kabukiran, sa mga dalan, sa mga kahoy, sa mga bulak, sa tanang tanom, sa kasapaan, sa diha nga maluwas na sila gikan sa ilang pagkabihag sa Babylonia. Apan, paminaw, kini nga mensahe ni Propeta Isaias sa Kapitulo 35, kung ato jud nga sabton, mura og dili kini mahitungod sa ilang kaluwasan pinagi sa ilang pagpauli unya balik sa Jerusalem, gikan sa ilang pagkabihag. Kay ngano? Kay sa dihang nakauli na sila, balik sa Jerusalem, kini mga panaad, kini nga mga panagna ni Isaias, wala kini mahitabo. Hinunua sa ilang nga pag-uli, nahibalag hinuon nila ang kagubot batok sa mga Hudyo o mga Israelitas nga wala ba maapil sa pagkabihag kadtong katubang nga mga nahibilin o nakaikyas sa kaaway. But pasabot nga nagkaguliyang sila sa ilang pag-uli sa Jerusalem tungod sa mga tao nga nagpuyo sa mga silingang dapit sa lungsod o lungsod. Ato kana nga mabasa sa mga libro ni Esdras o sa libro ni Nehemiah. Apan paminaw, ug kung atong basahon ang bersikulo 5 ug 6 dinhi sa Kapitulo 35, bersikulo 5 ug 6, kini nga mensahe ni Propeta Isaias mahitungod kini sa gipamuhat ni Ginoong Hesus. Ang bersikulo 5 nagingon,
Unya ang mga mata sa mga buta, mga buka, ug ang mga igdulungog sa mga bungol, makadungog. Versikulo 6. Unya ang tao nga piang mulukso sama sa lagsaw ug ang dila sa amang magaawit. Di ba si Ginoong Hesus man ang namuhat ni ana? Nang ayo sa mga masakiton? Ang mensahe ni Isayas, pinaagi sa mga panagna nga hinatag usab sa Dios Amahan, nagpasiugda kini sa pagabot ni Ginoong Hesus nga mao ang ilang Mesiyas. Apan subo nga kahimtang nga hangtod karon, wala pa dawata sa mga Hudyo si Ginoong Hesus ingon nga ilang Mesiyas. Nagpaabot gihapon sila karon sa ilang Mesiyas. Hinunoa ang mga hintil hinuon. Sama ka nato ang midawat ni Ginoong Hesus ingon nga ilang manluluwas o Mesiyas. Ug mao kini ang hinungdan. Mao kinang hinungdan nga miingon si Ginoong Hesus sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 24, ingon si Ginoong Hesus, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, walay manalagna nga nahimutan sa kaugalingon niyang yuta. Ngano man nga nasulti man na ni Ginoong Hesus, kay sukad pa kaniadto. Diha na jud ang klase sa mga tao nga mga pilosopo, mga tao nga mahilig mangita og sayop, mga tao nga feeling sila ra ang insakto. Apan sa pagkatinuod, nakabaton kini sila og batuon nga kasing-kasing. Layo ni sila sa Dios, apan mga relihiyoso. Kay lahi man lagi ang kahulugan sa being religious o being born again, dili na sila parehas. Layo ra ang tao nga relihiyoso sa usa ka tao nga nautro o na born again. Ug ang katapusang bahin usab sa bersikulo 6 dinhi, and then bersikulo 7, nagsaysay kini o kaparehas kini usama sa atong mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 24. O kanang Mateo kapitulo 24, mahitungod ka na sa panahon o panghitabo nga ilhanan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. So kini nga mensahe ni Propeta Isayas dinhi sa kapitulo 35, kini nga panagna mahitungod sa paglaom, nagpasiugda jud kini sa pagabot ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas o manluluwas. Kini paminaw, adunay 700 katuig o 700 years ang kalayuon sa agwat ni Propeta Isayas ug ni Ginoong Hesus. Ug kini nga mensahe dinhi sa kapitulo 35, dili lang kini mahitungod sa pagabot ni Ginoong Hesus diha sa iyang pagkatao sa pasungan sa mga mananap, apan hangtod na kiniun niya sa iyang ikaduhang pagbalik aron sa pagkuha sa iyang mga pinili ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao nga naghisgot usab si Propeta Isayas dinhi mahitungod sa pagkabalaan, nga ang pagkabalaan mao ang pinaka kinaiya sa atong Dios. Ang Dios balaan, okay? So ang dalan sa pagkabalaan dili lang kini dalan padulong sa langit, dalan kini ngadto sa Dios mismo. Kay dili ang mga perlas, dili ang mga bulawan o unsa pa kana nga mga maanindot nga mga mahalon nga bato, dili kini sila ang nagpabalaan sa langit. Ang presensya sa Dios, ang balaan, ang nagpabalaan sa langit. Ang presensya sa Diyos nga balaan ang nagpabalaan sa langit. Ang bersikulo 8, ingon si Propeta Isayas, ug didto may usa ka dalan, ug usa ka alagianan, ug kini pagatawgon ang alagianan sa pagkabalaan. Ang mahugaw, dili moagi sa ibabaw niini, apan kini maila sa mga linuwas, nga magalakaw nga mga tao. Oo, ang mga hungog, dili mga sayop sa sulod niini. Bersikulo 9, walay leon nga mahaadto dito, ni bisan unsa nga manunukob nga mga mananap moadto dito, sila dili hipalgan dito, apan ang mga linuwas magalakaw dito. Kining giingon sa bersikulo 8, nagaingon ang mga hungog dili mga sayob sa sulod niini, but pasabot nga ang mga dautan ug mga buang dili jud sila makaagi, dili sila makalakat niini nga dalan ug ang dalan sa pagkabalaan, meaning dili jud sila mahisagol ug dili makaduol sa Dios. Aron nga makaadto kita sa balaan nga dapit ug balaan nga presensya sa Dios, kinahanglan jud nga maglakat kita
sa dalan o alagianan sa pagkabalaan. Ug aron usab nga makaagita o makalakata sa dalan o alagianan nga balaan, kinahanglan pod nga magpakabalaan ta. Bersikulo 8 nagingon, ang mahugaw dili mo agi sa ibabaw niini, bisan na ang mga hungog o ang mga dautan o ang mga buang. Mga igsoon kong gigala, ug galing adunay mo biay-biay nimo mahitungod sa imong pagtuod diha sa Ginoo o mahitungod sa imong pagpaningkamot sa paglakat sa dalan o alagianan sa pagkabalaan, ayaw ka na sila tagda. Tungod kay ang ilang kaaway, dili ikaw. Ang Diyos nga balaan mao ang ilang kontra, dili ikaw. Hinunua iampo sila nga makasabot sila og nga ablihan nila ang ilang igdulungog og kasing-kasing aron nga dili masayang ang ilang kinabuhi dito unya sa kalayo nga walay pagkapalong. Ako nga nagsulti dinhi nga inyo nga nabatian karon, dili ako hingpit. Apan usa ako sa mga tawo nga naningkamot nga mahimo ang nga mahimuot og malipay ang Dios sa akong kinabuhi ug nga mamahimo ako nga takos sa iyang kaayo ug takos nga magalakat sa dalan sa pagabalaan alang sa kaluwasan sa akong kalag. Kay ang dalan ngadto sa kaluwasan mao ang dalan sa pagkabalaan diha kang Kristo Hesus lamang. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Ug walay labot ang mga santo kay mga tao usab sila sama nato nga inumol gikan sa abog sa yuta. Ug unsa man ang atong katuyuan sa atong pagtawag nga mga Kristohanon ta, pero wala kita maningkamot sa pagsunod sa mando og mga pulong sa Ginoo. At tubangon nato ang atong pagkamalapason. Dili nato itago-tago ang atong mga sayop ug kahuyangon. Sakto na pud nang magmaritis diha. Kinahanglan nga trabahoon nato ang pagkabalaan samtang aduna pa kita panahon nga nahibilin. Asa man ta dapita makakaplag og paglaom aron nga makalakat kita sa dalan sa pagkabalaan nga dili kita mapakyas hangtod sa katapusan. Ang tubag diha og pinaagi lamang sa atong pagsunod, pagsimba og sa pakigsandurot kang Kristo Hesus nga atong Ginoo og manluluwas. Pinaagi sa tabang sa balaang espiritu og wala na ilain pa. Dalayo na ngalan sa tungpoy nga Dios, magampo kita. Langitong Amahan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, pasaylo kami sa among mga kalapasan. Sa pagsalikway ug sa pagsupil sa imong mga sugo ug mando, ugasi kami ug balaana ang among mga kinabuhi pinaagi sa bililyon nimong dugo nga giula nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Pinaagi sa imong balaang espiritu, hatagi kami og kadasig sa pagpadayon ug lig-una ang among mga pagtuo ug relasyon diha kanimo aron nga makasugakod kami hangtod sa ulahing mga adlaw sa among mga kinabuhi dinhi sa yuta ug nga mamahimo kaming takos sa imong gingharian ug nga madawat namo ang kinabuhing walay katapusan kauban ikaw. Salamat sa makanunayon nimong gugma, grasya ug pasaylo. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi ug ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutan-on nga kinabuhi. Maayong buntag kanito. Just turn